Gini, diri. Okay, yun. Tayong gabi eh. Yes, sir. May buntag di mo din na, Raymart. Mga gabi, sir. Just to clarify, dili ko si Raymart kitong Castillo nga nasa comment. Like ko nga Raymart, iba si i-bash ta. Mao gyud, no mao. Di nagkatawa lang ko kay kini nga program magud Raymart is na-create man gud ni para maghatag tag information. Dili kay himuon ni siya nga platform ba nga tawag anang way pulos ang daganan ba, di ba? Bisan ikaw naman siguro. Unsa may opinion adto? Okay ni si Raymart di ni Katoliko ha. Yeah. Sa unang akuan, sa pagsud pa lang daan sa comment, like di na siya maayo, like yun na mga pare ibagno sa tayo. That's below the belt, like even pare siya, ako pastor among kuan, pero we have to have like show respect kay they claim to be man of God. So kinahanglan respetuon nato kay nagdala man sila sa pulong sa Dios. Nabitan nagbugal-bugal sa unas panahon ni Prophet Elijah nga upaw may tabo gikaon ni pada sa Ginoo mga bear gikaon to mga bata. So careful ta sa sunod lang unsa nato pag respeto labi na mga tao nga kanang suod sa Dios or uban sa Dios nga nagalagad sa Ginoo. Kay bisan pa kanang lahi nga sikta, pare or pastor, both claim na gipadala sila sa Dios. So, mga sir, so ako dasig adto niya pud nga hoan magtuon kay sa katong mga pangutanan mo tubag sa tenses sa mga kinsa ng pare gisigutan niya kay na may context sa Biblia, Malakay, Old Testament pa na siya. Sa Prophet Malakay, so ang refer diha kay mga pare sa Old Testament, mga Israel. Kay sila mismo wala ang giingon bitaw sa Ginoo nga wa ko nang inhanglan sa inyong mga halad, mga sacrifices. Gali ang Ginoo may naghatag sa sacrifices tungod kay sila Hudiyo lang sila or mga tao lang sa Ginoo tungod sa ilang sa outward ng mga sacrifices, pero ilang kasing-kasing layo sa Ginoo. Ang ilang lips duol sa Ginoo apan ang ilang kasing-kasing layo sa Ginoo. So nagitawag ka ng nominal or formal nga magtutuo sa Ginoo. Nawag tama, sir. So kanang murag Kristohano na sa panganda pero sa tinuod di ay dili Kristohano ang ilang kasing-kasing layo sa Dios. Nawag tama na si sir. Sir RJ? Na off ang live. Nipilit makadungo pa muna ako or si Sir RJ ray na wag tang? Nawag tang nun ang pinaka-main nga Juan. Ang pinaka-main nga Juan, Sir RJ. Nisulo ako there, sir, kay gusto na ako nga i-kuan, sir. Di ba? lang na kuan magod kay tawag nikalit lang kuan nikalit lang og tawag ining kawala ang kuan Uy. Signal, sir. Nakalit lang kawala ni off lag og kalit ang ako ang tawag ining system. Before ka magpadayon na Raymart, Sir Roberto Avila. Yes sir, good may gabi nimo. Ma'am Jean, walay problema ma'am. I-appeal ka na mo sa tawag og pag-ampo. Sige, go ahead Raymart. Sige sir, daghan tayo na discussion pag niagi, but nisulod ko tungod sa imong kuan sa imong tema ba kay sana na maluwas la pinagi sa pagtuo. So nindot kay nga tema, sir, actually mo sining isa na ho ka kanang tinguha ba nga ma-explain sa amo nga side kay klaro mangid kayo di nato madinay nga mga Roman Catholic na sila lahi nga paglantaw pagsabot sa kaluwasan. Ang kami sad mahugman ta nga ako matawag ko nga protestante or ka evangelical ko, di ba? So nasan mi lahi nga pagsabot sa kanang kaluwasan base sa Biblia bisan pud sa kasaysayan sa mga nagbarog nga mga protestante. So ako lang, sir, gusto na ko nga siguro tagaan kunin mo 5 minutes nga mo explain sa nganong ingani akong pagsabot. Unya ikaw sad siguro ikaw mas maayo kay musugod kay kana nakasugod na makatong imong bitaw sa objective nga salvation para maklaro sa mga tao niya. Maminaw ko nimo 3 to 5 minutes, maminaw ko nimo and then maybe maka-ask ko nimo question if possible based sa imong kuan para malinawan ang mga
itong mga leaners ba nganong ang mga Roman Catholic nagtuo man sila nga may subjective ug objective parts sa kuan asam na ginabase kinsa nagsulti nga na mangutana ko nimo after na if Okay, pwede Sige, kayo, para- walang problema. ba? Okay, so ang simbahang Katolika manggod Raymart, dili manggod pareha sa mga Protestante nga tawag ining ang kaluwasan is easy lang eh. Ngano man tungod kay ang mabasa manggod sa balaang kasulatan, importante gyud ang pagtuo. Hebrews chapter 11 verse 6. Kay dili magyud gitawag og pagtuo dito niya. Pinaka number 1 nga requirements diha sa iglesyang gitukod ni Kristo. Pinaka number 1 nga requirements diha sa ato ang kaluwasan mao gyud ning gitawag og faith. Nya ang faith mao na siya ang basis. Kung sukuan pa ba mao na siya ang gitawag og basihan nagkatong grasya nga gisaad ni Kristo ato ang gitawag og madawat. Kung wala tay faith, graceless man ta. Wala tay gitawag og grasya. Wa tay kainan sa gitawag og mga pag ang maingon sila nga luwas na kay tawag anang nituo lang ko ura og dili na mao ang gitudlo sa balaang kasulatan ngano man kay ang mga apostol magud kaniadto karong klaro kaayo nga nagtudlo sila kung saon pagdawat ang Kristo, nagtudlo sila sa unsang gitawag og paagihan nga ang tawo mulahutay sa pagdawat sa ato ang Ginoong Kristo. Mo na nga sa simbahang Katolika i-distinguish namo ang kining giingon na kaluwasan. Ang kaluwasan magud para magud sa gitawag ang muan na ay gitawag og objective and subjective way of salvation. Kanang objective salvation mao na ang kaluwasan naghihimo sa Dios mismo nga walay si bisan kinsang makaangkon. Nga bisan pagani ang buhat sa tao dili na kung sa kuan pa sa atubangan sa Dios trapula na siyang atubangan. Kanang buhat sa tao ngano man kay ang tao dili mauman ang manluluwas. Kung dili ang manluluwas ang Dios mismo nga si Ginoong Jesucristo. Mo nakatong iyang gibuhat na kaluwasan para sa mga tao, siya ra gyud nagahimo adto. Siya ra gyud tawag ana makahatag adto. So lang objectively mihatag ang Dios og kaluwasan sa tao, mihatag ang Dios og tawag ining grasya sa gitawag og tao aron ang tao maluwas. So karon ang nahitabo, diha lang bakutob dili oy nihatag ang Dios og tawag ining kaluwasan pero kinahanglan tang mo subject sa gihatag niyang kaluwasan. Kay lisod man kaayo nga nihatag siya o nya di pud ta mudawat. So naturalmente pag naihatag na gyud na responsabling mudawat. So mao na ang gitawag og subjective way of salvation. Marabag for sa tawag ng example pa ba kung tawag ini nga analogy pa nituo ko nga ang kanon makabusog. Ano ang man ko mabusog? Kana ni sige kog tuo, dili. Kinahanglan ako katong bugas, ako ang kilisan, ako ang tawag ining lungagon, pag humaglungag, pag maluto na, ako ang ibutang sa bandihado, pagkahuman, makuha og kutsara, ako ang pabugnaon, ako ang huyupon, pagkahuman, ako ang usapon, ibutang sa baba, usapon, pagkahuman tunlon, di pa ko mabusog. So, mao po na ang gituohan namong gitawag og salvation. Ang pagtuo na ang pagtuo nituo ko kang Kristo, gidawat na ako objectively. Pero ang problema ang pag-subject nato kaniya nga dawato nato ang iyang gitawag og grasya. Mabitaw nga sa unsang pag-iya nga mo ihatag ang maong grasya sa tao kay by grace we are saved through faith. Kanang gitawag niya grace din na it refers to Christ nga naghatag natong salvation. So, pinaagis pagtuo mo nang giingon ba nga mutubag ta sa grasya nagihatag sa gitawag og sa Dios. So mo nang kinahanglan ang tao mo subject mudawat mo cooperate sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo dito sa gitawag og sa krus. So mo na nga pag humanana madawat nato ang gitawag og grasya, madawat nato ang gitawag og grasya so pinaagi ni ana. So mo na nga maluwas ta. Ngano man nadawat ato sa Kristo physically and spiritually. So pag imong tawag gitawat lang ko kay tawag anang nituo lang ko. Dili na tawag anang kasakua purely yes, claim nila pero mo nagiingon nga in terms of tinuod di gyud na makasuod sa katuwag sa tinuod. Mr. Milchi, after kang Raymart ikaw ang sunod ha. Sige Raymart, go ahead. Salamat kay sir sa imong answer sa imong pagka pag-explain na sa at least na nahibawan na to nga sa gigikanan ninyo niya. Ako nga answer sakto ba sir nga sa katikismo sa naghimo sa Council of Trent netong 1547 nasa lagi kuan na may tungod sa kaluwasan.
I don't know if di lang ako ikot ang tanan gyud niya na nasulti dito pero usa silang kuan dito nga ang means sa grace para maluwas ang mga tao is they have also to um, do ang gitawag nagsakramento. So faith plus sakramento sa simbahan mo nga pito ka sakramento, which is baptism, confirmation, o mass or Eucharist, and then holy orders, and then holy matrimony. Sakto ba na sir nga diha gipagi ang balang Espiritu Santo o grasya o pinaagi ang sakramento ang mga tao makadawat sa grasya o Holy Spirit kay mapuy-an tayo simbahan. Sakto ba na sir? Base sa Mo na katekismo kung sa ganina, mo na kung mo na ni sa remark nga objective o I mean subjective. subjective, yes. Yes. Mo na kung buti pasabot na ganina nga naagi physical and spiritual nga pagdawat sa ato ang gitawag og Ginoo. Kay gitudlo man na sa mga apostol nga dawaton nimo si Kristo by way of baptism. Dawaton nimo kapasayloan ni Kristo katong giingon niya si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini na pasaylo, si bisan kinsang sala nga dili niyo pasayloon dili usab mapasaylo. Wala gipalakaw ang mga apostol ug wala pa panaugi. Yes, wala pa panaog yung Espiritu Santo. Pagkahuman nagtukod sa gingharian sa mga pari, nagtukod siya yun ano mo anang tawag anang seven sacraments nga diha ni agi ang gitawag og grasya. Ug ang pinaka main dinha nga tawag ini nga makita nato nga ang Kristo nga tong gidawat baon ng Santa Eucharistia. Kay sa tanang mga sakramento kana Kristo gud ang presente. Katong mga sakramento gipaagi. Gipaagi pero kanang Kristo ato ang madawat gyud sa panahon sa Santos nga Misa. Okay sir. So akong basahon lang sir para ko nagbasa man sa lang nagimo ra kanisa sa Council of Trent sa 1547 na gid dito sila ito sa Catechism of the Roman Catholic Church nga the whole liturgical life of the church. Wala man ko yung Bisaya sir, sorry. English kasabot mga Pilipino English po kay mga kanta. Of the church revolves around the Eucharistic sacrifice and sacraments, baptism, confirmation, or Chrismation, Eucharist, penance, anointing of the sick, holy orders, and matrimony. So CCC 1113. Unya, idugan sa 739. Dili na siya Catechism of the Council of Trent. Catechism of the Catholic Church na. New Catechism Catholic Church, yeah. Gingon po dito sa Catechism ninyo, sir, through the church sacraments, Christ communicates His holy and sanctifying Spirit to the members of His body. The communion of the sacraments unite us to God, Catechism 951. It says, sacraments are the powers that come forth from the body of Christ. The church affirms that for believers, the sacraments of the New Covenant are necessary for salvation. So, diri mo niyang pangutana, which is Catechism 1129. So, klaro kayo Roman Catholics, yung katekismo, nagatuogin mo nga faith plus sacramento equals salvation. O yun ba sir, di ba? Mo nang i-explain ganun subjective para ma-clarify. Mo na kung giingon ganina nga subjective way of salvation. Nga naman kay walay tinuod na kaluwasan kung dili ta isa kang Kristo. Kunya wala naman si Kristo physically nga ato makit-an karon. So katong gitudlo niya, gibili niya ang mga tubo sa kaluwasan, mao to ang ato ang paagi nga mahiusa ta ni adtong Kristo nga nagpakamatay o nagluwas nato. Okay. Sakto. Thank you sir sa pag-explain. So, mangutana ko sir, so tanan nga Roman Catholic or Roman Catholic lang dahil lang mga sa kanang protesta kay outside man sa Roman Catholic. So tanan nga Roman Catholic para maluwas sila dapat sila nga musunod gyud sa sakramento, bubuhat sa sakramento para maluwas. Mo subject faithfully. Nga naman kay syempre ang salvation mo na kung gingon gibargain na ba? Nagibutang ang salvation libre na. Gibargain na. Pero ang tao magud kinahanglan mo cooperate kato kung giingon. Kinahanglan mo cooperate sila sa sakramento sir. Sakto. Dili sila mubuhat sa sakramento, mudawat sa sakramento. Mudawat og mo padayon o mo tuman di ba sa sakramento sa yes, nga naman Romans chapter 1 verse 5 gihimo ang tao para sundon niya ang kabubuton sa Dios. O ang kabubuton sa Dios gipamulong ni Kristo pare Mark. Gipamulong nga nagyon ng Kristo, pinaagi sa iyang mga apostol nga sa ingon aning paagi madawat ato ang Kristo. Okay sir. So sige, so kabubuton sa Ginoo ang sakramento o yan sir. So mangutana ko nimo sir, ang ikaunom diha nga sakramento which is holy matrimony or communion. Mangutana wa ko kabalog na ba ni napangutana sa inyo sa una basta sa akong pagpamalandong lang sa pulong sa Ginoo, pamalandong ni pagampo nako. Niabot ni nga pangutana sa akong utok. So honest na ako person dinay pangatake sir like ganahan ako honest nga tubag wala ko kabalog na tubag na ba ni sa una napangutana na pero sumunod pangutana ko sir. So kadtong mga Katoliko nga wala nagminyo unya
kani mga pari ug mga madre kay wala man sila magminyo, sa ato pa sila waday sila nituman sa ikaunong nga sakramento sa simbahan nga mao ang kaminyoon. So sa ato pa kulang og dili sila maluwas. Dili. Dili man absolute. Dili man absolute nga tanang Dili mo may- sakramento imong dawaton, di pa, Remart? Oh, sige, Dili sige. absolute nga tanang sakramento imuhang dawaton. Ang pinaka-absolute dinha nga kinahanglan ang tao mudawat gyud, number 1, baptism. Kay kana manggong tawag ining matrimony and holy order is pagpili magud ato na mo gusto ka mabukasyon na sa tao. Mhm. Bukasyon na sa tao. Buti pasabot ang tao mo ay gitawag pili. Kay dili man tanang tao mapari. Dili man tanang tao gitawag og kining gitawag og magminyo. Kinabagay uban nga nisulod og religious life. So buti pasabot refer na dito sa bukasyon kumbaga. So ang kadtong madawat lang, pinakataas nga madawat sa panahon sa gitawag og kining Katoliko kanang unom. Enough na lang unom. Ngano man kay kanang service man god, kanang the sacrament Enough of ang service. unom, sir? Enough na Dili unom? kanang enough na lang unom. Ngano man kay same Christ na gidawat na to Same Christ na. Sa bunyag Pero- si Kristo gidawat. Sa sakramento sa konfirmasyon si Kristo ang gidawat again. Pagkahuman sa So- Eucharistia sa mot si Kristo gidawat. So mahog nga- pamasahin na Di mahugay pito man ang gi-define gyud nga sakramento sa simbahan, sir, sa katismo ninyo, sir. Kung ka nga enough ang unom, council Remart. Dili man wala man niingon ang simbahang Katolika nga kanang pito gyud absolute nga dawaton sa tao dili. Dili na Kinahanglan niingon ang siya, dawat kalimot og mo mga sa- sakramento. Bot pasabot na kalimot. Remart. Bot pasabot man gud ana is kadtong gitawag og mga sakramento nga dawaton labi na katong mga basic nga tawag ini mga sacraments kinahanglan obligado ang tao mo dawat. Mo nang Okay. una, baptism, confirmation, pagkahuman Eucharist, confession, and extreme unction. Okay. Mo na ang first 5. Katong unang tawag kanang ikaunom ikapito kaminyoon og tawag ini nga pagkapari Holy kung orders. gusto ka pa na sa optional ba kumbaga. Option. Kay ngano man kay ikaw man magpili. Kay ang pagkapari man gud mosulod ka sa pagkapari nana sila gitawag og disiplina dili doktrina. Ang disiplina sa silibasya katong giingon ni Kristo San Mateo 19:12 nga dili sila makaminyo tungod sa kingharian sa Dios. Disiplina Okay. man na. Pagkauman Okay. kanang gitawag og kini nga kaminyoon, disiplina gyapon na sa ato ang kinabuhi nga mabuhi tanga na ate kapika sa gitawag og kinabuhi. Nga dili pwede nga Okay. magminyo ka magpari ka po di na pwede. Okay. So di mo lang akong tangan, sir, kung at least na-explain mo ana nga di ay first 5 niya na ang 2 kay optional. Kay Yes. mo connect ko ni sa akong pangutana. Kadon ang pangutana, sir, kinahis ko na sa kaluwasan. So sa inyong gituhan or sa kasaysayan sa inyong sa Roman Catholic, ngayon mo si Apostle Peter may una, so nataw ang iglesia AD 33, di ba mo pangutana mo ganina sa atong isod. So AD 33 nataw ang Roman Catholic Church. So akong pangutana, sir, ang mga tao na itong Old Testament from Malachi, Genesis to Malachi, sugod ni Adan antud na sa Old Testament before na abot si Jesucristo, gali na pa 400 years from Malachi to Genesis, di ba? Ito nag 400 silent years. So ang pangutana, sir, sa unsa man pamaagi kadto sila kay wala pa ang sakramento, sa unsa man pamaagi sila naluwas? Okay. So ang katong mga tao sa Old Testament manggod tungod kay wala pa Kristo, wala pa gito sila kaluwasan per se. Kung tan-aw ang gid nimo. Ngano man kay ang salvation naa man kang Ginoong Jesucristo. Mabitaw nga ang mga tao kani adto nga nangamatay kani adto nga nagbuhat og maayo, nagsunod sa kabubuton sa Dios, wa kasulod og langit. Ngano man kay si Kristo lang ang nag-abli, nagbukas sa langit. Di ba? Mabasa mo na sa Biblia ang kasulatan nga siya ang nagbukas sa gitawag og langit. So karon, asa man sila Asa gipahimutan? nga po, sir, sa kasulatan, sir, para Nakuan ko katong gingon niya nga siya ang nagbukas, siya nga nanaog gikan sa langit. Nakuan ko ni anang mong sige lang, ato lang ang iatag niya. Okay. So karon, ang nahitabo kay ang Kristo lang man ang gitawag og nakaabri sa langit kumbaga. So muna ang tanang mga kalag sa mga tao kaniadto nga mga matarong, mga propeta, sila Moises, sila Abraham, gibutang dito sa lugar nga gitawag sa kanang doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kanang giingon nga limbus of the fathers. Kanang limbus of the fathers mo nang giingon ni San Pedro, 1 Peter chapter 3 verse 18 to 20. Nga ni adto si Kristo dito sa mga espiritu nga nagwali. Yun kaya nga naman, di man sila kasulod sa langit hangtod di nila mailhan ang manluluwas. Mo na ang mga santo simbang Katolika nimon sila mao na ang limbus of the fathers. Mo na ang makalag sa New Testament nga naghulat sa manluluwas aron makasaka sila dito sa langit. Mo na akong tubag. Okay, Sumaran to ba, sir? So, namagod giswat sa Hebrews 11:25, sir. May tungod diha sa pagtuo.
Unya gi-mention diha sa Hebrews 11:1 unsa ang pagtuo unya kinsa ang mga tao diha nga gi-mention nga nahisgutan diha nga pinagi sa pagtuo gihimo sila nga matarong sa Dios ug sila naluwas. So, pwede ba basahan ako sir sa Hebrews para makuan. So, Hebrews 11:1 Ay, says, yes. now faith is, yeah, thank you sir. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. So, sa to pa, ang definition dahil sa pagtuo sa Hebrews 1 nga, ang pag confidence, natay assurance yun, nga pag-hope sa mga butang nga wala nato nakita. So, klaro man kay na sa Hebrew nga mo na definition sa faith diay. Dili ang faith nga nito ako nimo kay nakita ko nimo, but ingon din si Kristo buluhan tong mga tawo nigtuo na ko nga wala ka kita na. So mo na yung pagtuo. And this is what the ancients were commended for. So ang mga katigulanan kani sila gi-commend sila sa Ginoo. Insa sa verse 3. By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what is visible. Verse 4, by faith Abel brought God a better offering than Cain did. By faith he was commended as righteous. When God spoke well of his offspring, and by faith Abel still speaks even though he is dead. Verse 5, by faith, so si Enoch, by faith Enoch was taken from this life. So Enoch katong gikayab sa langit, so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away. So for before he was taken, he was commended as one who pleased God. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. So verse 7, by faith Noah, when warned about things not yet seen, in holy fear built an ark to save his family. By his faith, he condemned the world and became heir of the righteousness that is keeping with faith. So verse 8, si Abraham said, by faith Abraham, when he called to go to a place he called later to receive as his inheritance, obeyed and went, even though he did not know where he is going. So ako lang punto ni sir, bisan pa sa Old Testament, makita nato nga pinaagi sa pagtuo himo sila nga matarong sa Dios. So Yes. which is sa ato pa Old Testament, New Testament, ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa pulong sa Ginoo, sa gisulti sa Ginoo. Kay Pero mo ang na gyud sa perfection, perfection and sanctification, tepa Raymart, basig na nakalimtan nato ba? Yes, ang faith mauna ang maka kung sa kuanta nga makadawat ta og salvation, pero ang perfection og sanctification nagikan na sa Ginoo nga Kristo. Kaya ang Old Testament bisag naa sila gitawag og faith, pero wala may gitawag og sanctification dito, perfection nga part sa gitawag og pero wala pa salvation. si sacraments, wala pa si sacraments dito sir sa Old Testament. Yes, kaya wala pa man si Kristo. Wala pa man si Pero Kristo ang gingon nila. diri sa Hebrews nga pinaagi sa pagtuo. Sige. Remart, lagi. Sige. Lagi. So, karon ang kanang gitawag sa Old Testament, mo bitaw nga pagkamatay nila gibutang sila sa limbo. Ngano man kay di pa man sila kasulod dito kay ang Savior wala pa man niabot. Oh, nga dili pwede nga supakon sa Dios ang iyang kaugalingon. Nga pero tawag sir, kanang ang Savior ay iyang anak, ni abrihan niyang langit bisag wa pa moabot ang Savior. mutuo ba ka sir sa, di ba nakapaminaw ko sa uban nimo nga mga videos, ni quote mo sa Genesis chapter 3, di ba ang promised seed diha? Ang first nga evangelism approach makita nato sa Genesis chapter 3 ngayon dito nga Yes, chapter 15. Chapter 3 verse 15. Ang 3:15 di ba ang seed sa woman sa babae. Yes. Ang part na sa curse nga he will strike your heel and he will stamp on your foot. So diha pa lang gipresenta sa Ginoo nga adunay coming Messiah. Umubasa ta sa Biblia, Psalms nagsulti, gali si Abraham paghalad niya ni Isaac, usa na siya sa foreshadowing, sa Biblia mutuo sa mga foreshadowing sa maabot nga halad ni Jesucristo ngadto sa cross, kay si Kristo gilansang siya same sa bukid diin gi-offer si Isaac, but 2,000 years lang ang difference. So na mga foreshadowings o sa ganun pa mga pagtagna gani ang pagkataon ni Jesucristo sa Bethlehem gitagna na ni Mika, ni propeta Mika. So bisan mga Old Testament nagatuo sila nga adunay Mesiyas nga moabot para sa kaluwasan sa Old Testament ug sa New Testament. Mo bitaw na sa ato nga date na gitawag og BC ug AD, before Christ, Anno Domini, which is the day of our Lord, nga nagpuan gyapon na siya ni Jesucristo. So, ang ako lang sir, if ako na pwede ako mo present sir, ako ni sirong istorya, pero pwede ako sir nga mo present sa akong pero okay. Patubaga sa Raymart. Kanang tawag anang giingon sa Old Testament, wala ko'y supak nga pinaagi sa pagtuo na anap pud sa ligatong propesiya nga nituo sila nga naay manluluwas.
Pero ang pangutana, kabalo na ba sila kinsa manuluwas ana nga panahon? Wala pa. Mabitaw ang perfection, ang katumanan sa tanang gitawag ubang nga panghitabo sa Old Testament ang Kristo. Kay siya ang sentro sa gitawag og kaluwasan. So kung maingon ta nga niluwas sila at tungod sa pagtuo bisag wa sila gitawag og mga sakramento, ang may tabo na useless ang pag-anhi ni Kristo. Nga naman kay ang sources of all graces wala nagikan ni bisan kinsang tao kani adto. Kundi nagikan gud mismo kang Kristo. Nga naman kay siya man ang manluluwas. Kay ang tao anang panahon na dili man makaluwas sa ilahang kaugalingon. Gitagaan sila konsuelo sa Dios nga maluwas sila pero di pa sila makasugtos kahingpitan. Kay ang nakaabri ang nakabitbit og tawag ini makalagpadong dito sa langit nakatong makalag sa mga propeta kani adto, mga matriarka kani adto, ang Kristo ra. So buot ipasabot ang fulfillment sa gitawag og kaluwasan kang Kristo. So buot pasabot katong makalag kani adto wa gyud nakasud sa katong giingon nga paradise. Naa sila dito sa natural happiness katong giingon sa 1 Peter chapter 3 verse 18 to 20. Okay, so muna sa yung gi-answer sa Roman Catholic. Okay. Thank you sa answer sa pagtubag sa kanana mga pangutana. Sige. So tagaan ta og 3 to 5 minutes kay pagaman ani kini si Milchi Musod siya. si Milchi musud siya. Okay. Sige sir. So magsugod ko sir sa Roma kay kabalo ko book ni Paul ito sa mga taga Roma, Kristiyano sa Roma. So nayon sa po sa Romans chapter 1 verse 16 for I am not ashamed of the gospel because it is the power of God for the salvation of everyone who believes, first to the Jews, then to the Gentiles. So mangutana ta unsa man day ang kuan, unsa man ang gospel, kung kini ang ebanghelyo mao ni ang makalawas sa tao una sa mga Hudiyo kay si Kristo gihatag man siya sa mga Hudiyo una, unya gi-reject siya sa mga Hudiyo karon ni hatud na sa mga Gentile. Pero ang plano to sa Ginoo basahon nato sa kinatibukan sa Biblia nga bisan pa sa Old Testament ang mga Hintil part na siya sa kaluwasan sa Ginoo. Kita sir mga Pilipino mga Hintil man ta, di ba? Di man ta mga Hudiyo, wa man tay dugong Hudiyo. Gali uban nato mga pisot man. So unsa man ang ebanghelyo kay man sa si Paul sa 1:16 for I am not ashamed of the gospel because it is the power of God for the salvation of everyone who believes, first to the Jews then to the Gentiles. Now ngayon si Paul yan ang gi-explain sa Corinthians kung 1 Corinthians 15:2-4 na yun dito siya nga ang ebanghelyo mao nga ang pagkatao, paghimugso, ug ang kinabuhi, ang pagkamatay ug pagkabanhaw ni Hesukristo. So klaro ka na mo na ang ebanghelyo, sakto sir. Ang ebanghelyo mao ang pagkabuhi, pagkatao, ministry ni Hesukristo, ang iyang pagkamatay, ang pagkabanhaw. So sa ato pa ang ebanghelyo kumutuo ta nga si Kristo na tao, banhaw nagpakamatay sa cross ug niayab siya sa langit, maluwas ta mara sa Roma 1:16. So mangutana sa ta kung naa day good news kay ebanghelyo sa Griego na ganang ebanghelyon, di ba? Maayong balita. So kung naday maayong balita, unsa man sad ang naday daotang nga balita di ay kung naay may balita, naay daotang balita. Ang daotang balita diha gihisgutan diha sa Roma 1:18 hantod matapos na ang kapitulo diha. Gali pwede mo dagan sa Roma 2 pod, 2 hantod sa 10. Nahisgud nga adunay daotan nga balita mao nga ang kapungot sa Dios iyang gibukbo ngadto sa mga tawhan tungod kay mga tawhan una mga immoral nga mga tao, immoral pasabot na they were living in sin. Mga gilista diha sa Romans 18 dili na ako ikon magdugay man tamhuman unya ang di lang immoral kundi mga moral nga mga tao nga nagsalig sila sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong pagkamaayo para maluwas sila. Unya na sa ito mga formal nga mga Kristiyano sa kapitulo 2 sa Roma nga nagtuo sila nga tungod kay mga Hudiyo nga nagpatuli na sila physically nga sila maluwas na sila tungod sa ilang pagsunod sa physical nga kuan sa balaod. So mo na circumcision diha galingon si Paul nga ang circumcision nga gisgutan diha sa Ginoo dili circumcision nga physical kundi dili circumcision sa kasing-kasing. Importante nga ang Ginoo moabri sa atong kasing-kasing, bautismuhan atong kasing-kasing para kita makaingon ta nga tinuod ta nga luwas kay daghang mga tawo nga sa pangalan ng Kristiyanon pero ang ilang bakba duol sa Ginoo pero ang ilang kasing-kasing layo dai sa Ginoo. Tuli sila physically pero ang ilahang kasing-kasing dahil napuno sa mga pagkamakasasala o ang Ginoo layo dahil sa wala nagtuyo silang kasing-kasing. Now, na yung po sa Roma 3:23 nga sa 2:10 nga wala gyud matarong ni bisan usa. Gawas ni Hesukristo nga Dios
og tao, ang tanan ng mga tao makasasala. Yan siya sa Roma 3:23 nga ang tanang tao nakasala ug nahilayo ug nakabsan sa himaya sa Dios. Kanya sa Roma 6:23 sa nga for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Unya kung mubasa ta sir sa 1 John 5 nagaingon dito ako basahon para bilhan what's it, sir? Sige. 1 John 2 5. minutes na remark, ha? 2 minutes. Yeah, yes. Thank you, sir. Thank you guys sa timing gatay, sir. Mao sir, alam mo Andrea sir sa 1 John 5:12-13. And this is the testimony, whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son of God does not have life. I write this thing to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life. Now, kung basa ko na itong context niya, naghisgot ani ang naghatag testimonyo, mao ang Ginoo. Kunya ingon siya nga, mao ni ang testimonyo nga, kinsa to nga nagtuo ni Jesucristo sa Ebanghelyo, adunay kinabuhi. Kinsa tong wala nagatuo sa Ginoo, walay kinabuhi. Ako nang gisulat ninyo sa mga tanan niya nagtuo sa anak sa Dios nga kamo aduna mo'y kinabuhing walay katapusan. So, mo na akong gikuan sir, gituhan mo na yun kung nakabaton ko og kaluwasan tungod kay pinaagi sa pagtuo gali ang tibok Roma kung basahan na nato daghang mga theology dihang discussion sa Romans 8:28 sir. Napakoy 1 minute sir, di ba? Mga 1 minute. Ako lang ko na sir ha. Kay na may gitawag sa amo sir gituhan. I know na mo gituan sa order salutis or order of salvation. Gali lang nagkalahi-lahi tag ang atuang order. So pero kanimo naging sa Romans 8 basahon na nako diri sir. Verse 20 asa naman to? Okay, verse 29 sir. Ang magsugol ako sa 28 ng diri nga. And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. For those God foreknew, he also predestined. So kinsang gi-foreknew sa Ginoo, he also predestined to be conformed to the image of his son, that he might be firstborn among many brothers and sisters. And those he predestined, mao ni ang gisulti ni Pedro sa 1 Peter 1:6 nga hisgot sila nga, to those who are elect, to those who are predestined, he also called. Ang katong gi-predestined sa Ginoo ngadto sa kinabuhing walay katapusan, iya sang gitawag. And those he called, he also justified. And those he justified, he also glorified. So makita nato diri ang order sa kaluwasan ng gihatag sa Ginoo. Siya nagapili, nagapredestine, unya katong mga pinili iyang gitawag, ug katong iyang gitawag maminaw niya kayon siya sa Juan nga ang akong mga sheep maminaw nako sa akong mga pulong, ug katong ako muduol nako. Muduol sila nako tungod kay ang amahan mo'y nagtukmod nila para nako. Unless ang amahan mo tukmod sa mga sheep nako, dili sila makaari nako. Unya ningon siya ang kinsa yang gipredestine yang gitawag, kinsa yang gitawag iyang gi-justified, gihimong matarong, which is diha mo sila atong pagtuo. Pag mga matarong pinahi sa pagtuo ni Abraham ug ni Kuan. Unya kinsa tong yang gi-justified, iyang is-sanctified mo na pagkinabuhing balaan, sanctification, kinabuhing balaan. Unya kadto yang tinuod niya gi-sanctified, iyang i-glorified mo na ngadto sa langit kung mamatay ta or kung sa Kristo ng Kuan. So ang ako yes, nakoy pangutana tawag ining remark. So katong mga nagtuo sa gitawag og Old Testament, katong mga nagtuo sa gitawag og ni sunod sa kanang naa sila gitawag pagtuo. Sadyang nituo sila, wala sila ni tawag anang ni buhat or ni sunod sa kabubuton sa Dios. Kutob lang sa pagtuo sila. Mo na sir akong okay, what's it sir? Na batay once na. Sige. Oh no. Sorry, you can have this too. Sorry, I break it. But you can have it, or you can have another one over there, okay? Sorry, baby. Here. You can have that for now. See, sir, sa ako nang hingan sir, nasa mi gituan sir. Actually, sa tinudan na pag-istorya, dili lang Roman Catholic nagatuo nga anang kuan faith unya mo kuan. Pero sa ako ang gituan sir nga ang tinuod nga
ang tinuod nga nay pagtuo sa Ginoo mao naging ni I think si St. Augustine to nga nanginahanglan po siya grasya na po para sa pagpadayon sa iyang Remart. Ako ang tawag anang question, kadto bang mga nagtuo sa tawag ining kuan, nagtuo adtong sa Old Testament, balik to sa Old Testament. Yes. Wala ba sila tawag anang gibuhat nga makapahimuot sa Dios? Yes, na sir. Okay, good. Yes, sir. So, di lang kay base ang pagtuo lang dito. Dito sa gitawag og New Testament, sa diyang nituo sila kang Ginoong Kristo, wala ba sila gitudlo nga dawaton si Kristo pinaagi sa kanang pagdawat physically and spiritually? Okay, sir. So, mo ni ang giiniyon sa konserva sa Hebrews 11:6 ako mabasahon sir para ma-connect sa imong pangutana pagtubag yun sa and without faith it is impossible to please God because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek. So pangutana ang kinsa may makapahimaya o makapahimo sa Ginoo mao ang pagtuo. Now ang pagtuo sir divide ni sa duha ka wala kong yung ganin nga basis na to eh. So wala ko supak ana at ato ang tawag ining basihan. Ang point ato din na nga faith lang wala na ko tawag anang lain pang tawag ining buhaton ug dawaton. Ngano man kinaaman po mga nagtuo nga wala gidawat si Kristo. So ako ang tawag anang kuan na kay mahitabo magud mahimong mo kontra na. Mahimong mo kontra na sa gingon ni Kristo baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. It is command eh. Pagkahuman katong gipanaog ni Espiritu Santo nanagud sila pagtuo. Remart. Nanagud sila pagtuo nga nang gipapaabot man ng Espiritu Santo. Unya, ang tao na ni pagtuo, ingon pa niya nga ang mupadayon og mulahutay maluwas. Unya, naa na gitawag og pagtuo, ingon pa niya si bisan kinsang di magpabilin nako. So naa niya. Niya tawag anang kuan, di magpabilin ka nako, may sama sa usa ka sangapot lon ibalibag malaya hangtod dauban. So pudi pasabot, tama lagi nga nagkaabot ta sa gitawag og butang nga mamahimong hingpit ang ato ang kaluwasan kung nituo ta o ni cooperate ta sa kaluwasan gihimo ni Kristo. Tama ba? So sir. So tama. Sakto gina sir kay tinuod nga pagtuo mamunga mo siya good fruits, di ba? Maayong binuhatan. Kay ang duha man ng kuan sir atong bahinon ang pagtuo sir una ang pagtuo tinuod nga pagtuo true faith ha, saving faith dili lang faith nga knowledge kay bisan ang yawa nagtuo man pero ang yawa di maluwas kay sa pa sa Santiago faith without works is dead. So nga naman pagtuo sir sa pagsabot ba ang pagtuo mao ni ang pagsalig sa unsay gisugo o gisulti sa Dios. Unya ang pagtuo sa napoy klase sa pagtuo part mo sa pagtuo mao ang pag-apply ang pag-aplika sa imong pagtuo. So ang pagtuo siya package siya. Dili lang siya may tao nituo ko unya para siyawa ang nagtuo nga nagkurog sa Ginoo apan nagpadayon sa pagbuhat og dautan. Unya sa Mateo City sa ringon dito nga daghan nga mga tao nga nagwali Ginoo nagsangyaw mismo ang pulong nag-cast out mismo mga demonyo apan ningon si Jesu sa katapusan mga adlaw moingon ko nila pahawa kay wa ko kailan ninyo mga tao nga nagbuhat og dautan. Ang giingon diha nga no which is mo na ang root yun sa atong pagtuo pistes ang no diha sa Greek yung gnosko dili lang no nga kanang sa atong paggayon nga ang ako kaila ko sa presidente pero ang presidente wa kaila nako ang pasabot nga no same na sa ginosko nga deep nga pagkahibalo sa iswat sa Genesis 4:1 nga ag si Adam iyang hibaluan si Eve ug si Eve nabuntis so nga na klase nga pagtuo sir. Kung sa kuan pa kung tawag anang actually wala ko'y tawag anang supak sa imuhang tawag anang gi-present eh. Dito ko sa giingon nimo ba nga tawag ining pagtuo nga wala kay hingpit nga gitawag og pagtuo kung wala ka ni usa na ba kung dili mo mugawas o kung sa kuan pa ba dili mo mugawas sa imuhang pagbunga sa imuhang gitawag og mga buhat. So dili na siya matawag nga tinuod nga pagtuo. So tinuod mahitabo ba nga mahimong tinuod nga pagtuo kung di dawaton si Kristo tuo lang ka? So sir, balikan sorry sir. Mahitabo ba ang tinuod nga pagtuo kung nituo lang ka kang Kristo nya di nimo siya dawaton? Ang pagtuo pagdawat sir, dapat sa unang ingon ang tinuod nga pagtuo. Uban lagi siya. Ang pagtuo ni dawat o uban gina siya. Uban gid siya. So karon, kay kung tawag ana natin pagtuo nya pagkauman mo ato ni dawat, dili gyud na pagtuo gyud na siya wa sakto. Oh sir, mahog na nga nominal ra nga ako Kristo pagdawat law. Kanang giingon ni Ginoong Jesucristo na manlakaw mo sa tibuok kalibutan, itudlo ang maayong balita, pagtuo pud na yang gitudlo. Yes sir, mo man gitawag Great Commission nato sa paghimo disipulo. Yeah. Okay, so karon
katong gitudlo nga gitawag og pagtuo, baptizing them in the name of the Father. Unya kanang gitawag og baptize na mahimo kang mahiusa kang Ginoong Kristo. So tama pud ba nga gitawag og sabto nato nga mahimong mahiusa ta kang Kristo gawas sa ato ang person nga pagtuo. Dawato nato siya pinaagi ni anamong pagtuuha nga makahiusa ta kang Kristo pinagi sa bautismo. So, sir, balik ano, sir? Ang pagbautismo makahiusa? Dili. Water. Ani ba? Saan pasabot yung mga baptismo, sir? Water Na ang baptism? pagtuo. Yes. Kay mao man ang gitudlo sa balang kasulatan. Okay. So karon ang mahitabo is na gitudlo ang pagtuo og nagkasinabot ana. Ikaduha nga tawag anang punto kadtong pagtuo nga gipadayag sa ato ang buhat dawato nato si Kristo. Nga mahiusa ta kang Kristo. Moboton ningon si Kristo, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. And according to Saint Paul, ingon pa niya, pinaagi sa gitawag og bautismo na hiusa kita kang Kristo. Tama pud ba na? Yes, sir. So abot ipasabot kung na kay pagtuo nga wala kay gitawag og bautismo, na kay pagtuo kunya wala kay gitawag og bautismo, di gyapon ka maluwas. So, mangutana ko, sir, unsa man ang baptism da nga gisgutan Dili, niya, sir? ako pang Dili tawag kay- na mutan na remark. No, kasi Juan magbabautismo, ningon siya sa John, di ba? Sa John nga. Dili mo to Dahil sakrament moabot- katong kang dili Di to naman- sakrament dili to sakrament katong kang Saint John na the Baptist. Dili to sakrament. Ang ginapoint ako nga tawag ining baptism katong gitudlo ni Kristo katong gingon niya except a man be born of the water and the spirit he cannot enter the kingdom of God. Saint John chapter 3 verse 3 to 5. So but ipasabot it is a grace. Mahiusa ta kang Kristo ay katong baptism ni Saint John na the Baptist dili man to sakrament. So ang ako ang tawag ana pangutana, so mahitabo nga naa kay faith unya pagkaman wa pud nimo dawata si Kristo pinaagi sa bautismo wa ka nakihiusa man Kristo pinaagi sa bautismo di gyapon ka maluwas. Molin, sir, mga punta sir, unsa ang klase baptism? Ni-quote man ka ni Paul. So, sa akong tubag, sir, tayo 30 seconds, 1 minute, okay? What's that right there, ha? So, sa Roma Kapitulo 6, nahiskud na si Pablo sa baptism. So, yung dira nga, what shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? Rather, just wait, baby. By no means. We are those who have died to sin. How can we live in it any longer? Or don't you know that all of us who were baptized into Christ Jesus were baptized unto His death? So, kita na bautismo din ng Kristo, na baptized na siya yung kamatayon. So nakadawat wala pa sa man- bautismo. yeah. So, wala mata na... Oo. So buot pasabot requirements lagi nga mahimong may usa ka kang Kristo. Pinaagi sa gitawag og bautismo. Padahal basa sa, we were therefore buried with Him through baptism unto death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. For if we have been united with Him in death like His, we will certainly also united with Him in the resurrection like His. So, ang akong kuhan din, sir, guys, si Juan, ingani among kuhan mo, sir, ituan sa baptism ba kay para maklaro sa Di, sa remat. Ayaw sa i-focus to sa baptism lang. Ang point din is mudawat tag baptism ba o dili. Nga naman kay pag faith alone man good, kung faith alone man good ta, wala na eh. Kay bisan pag mabatang argumento nimo kaganina, bisan sa Old Testament wala pa sakramento luwas sila, di ba? So mao na nga ang tawag ining apas eh. So buti pasabot kung dili ka makadawat og bautismo unya naa kay gitawag og pagtuo, so buti pasabot dili gihapon ka maluwas. Yes, sir, honestly sa ako sa Protestantism or sa among gituan sa ako personally, dito man mi sa ordinansya sa baptism, sir. Actually duha ra ka sakramento among gi-accept ituuhan. Lagi ang point din na remat Baptism ng sola fide ba? Baptism of Lord Supper. Pero ingani mo namang pagsabot, sir, ang baptism, it's not a means of grace, to be frank with you sa diretso lang. So ang kinsa tong mga tawo nga tinuod nga naipagtuo sa Ginoo musunod sa sugo sa Ginoo nga mao ang pagbabautismo. So kay mo man timailhan nga mo timailhan nga yes nagpahayag ako sa tawag ang stand. Yes, nagpahayag ako sir. So mo nang imong tawag ining stand. Para Pero sa Biblia kung nato ang tan-awon ang tawag ining Biblia, bisag naa kay faith unya wala ka ni dawat ni Kristo by way of baptism, asa din ni agi ang grasya nga mamahimo kang hiusa kang Kristo. Asa ni agi ang grasya nga mahimo kang hiusa kang Kristo. Sa tawag ka na sa kualang ko galingon nga nituo ko or tawag ka ng katong by way of receiving Christ by way of the baptism. By God, sir. So sa Efeso 2:8 nag-ingon dito nga, for by grace you have been saved through faith. Yes,
mo na objective sa Muli, objective klaro na. salvation. Muli, klaro na ako, sir. Kay, Raymond, mo na kung ingon objective salvation, naa na ang grasya. Gihatag Mao ang din grasya siya- ba naa na? Mao sa nag-address ni Paul nga subjective ni sir kay ningon man na siya nga sa 9 nga for by grace you have been saved through faith and not of yourselves, it is Yes. the gift of God. Mm. So not of yourselves. Yes. Pero kay diha dili gid gikan sa tao kundi So, gasa sa Dios. Dalagi. Kanya Ano sa anak to madawat ng gift of God? kanusta sa diha nga na tao ta pag-usab sir sa diha nga Ayun. So kinahanglan gud ang bautismo, di lang kay pagtuo lang. kinahanglan ang bautismo sir pero dili bautismo sa tubig Yun. kundi dili bautismo sa balang Espiritu Santo. So mala sa practice ng mga apostoles, unsa man ang ilang baptism nga gi-practice, baptismo sa tubig or kanang giing mga Espiritu Santo nga okay lang tindo lang ko nabunyagan ako. Kasi Ang siyempre ang nanapuntan atong ang ato ang tan-awon man good, ang correct interpretation nato sa balang kasulat kung unsa ting gibuhat sa mga apostoles. Kato Ang mga kinay- apostoles kung Espiritu Santo ang pagbunyag, wa to sa namunyag tubig. Ang kanang imong pangutana sir, pangutana sa ni Nicodemus sa John chapter 3 nga unsaon man ang utana sa how can I enter into the kingdom of God? Gitubag siya sa Ginoo, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Kunya May ningon duha sila diha. unsa ni sa ato pa di ay nga musud kog balik sa akong inahan para nya Ah, makaon wa siya kasabot eh. Oh. Nya ningon si Jesucristo nga those who are born of the Spirit, And those who are born of the water. the water and Aha. spirit, Parang- di ba? O Yeah, duha. water and spirit sir. So Ah. So, sa to pa nga, naagi po yung una nga, kay kita, gihimo tas gano'n, spirito man ta. Di ba? Dili remark. No, Lagi, wala yung problema Ang magudana. tao pag-usab, sir, kay, mo naghisgutan po sa akong mubasa ta atras sa Roma, episode 2, sir, sa verse 1 pa lang diha, ganong kinahanglan man ta nga matao ta pag-usab, ma-regenerate atong espiritu. Kay Lagi. kita, By the way, lagi yung baptism. Water baptism, di ba? Ephesians 1, sir, yung ang atong espiritu Lagi. patay. Dili man nato Lagi. mabaptismo ang espiritu kung Wala lagi problema. Mo bitaw mo gamit og tubig. Mo gamit og tubig pagpadayag according to St. Peter, 1 Peter chapter 3 verse 19, by way of water dili ni paghugas sa kita og buling kundi paghinlo sa tong konsensya, paghinlo sa atong tanlag kung baga. So buti pasabot gigamit ang tubig pagpadayag nga makita sa tao para pagpadayag nga ang tao nahinluan ang iyang kalag. Sir, Sakto ba? unsa man atong ang nakasalaw na hilayo ang ato bang physical nga body or ang atong espiritu may nahilayo sa Ginoo? Actually sa una natong mga ginikanan ang espiritu nga ato ang lawas. Mabitaw nga ang konsekwensya ato ang sala is kamatayon. Mabitaw mamatay Okay, sir, ta. pero Ano man ki-affected ang ato ang gitawag og lawas sa Dios. ang maguna og kabautismo sir ka regenerate ang ato ang espiritu. Kay mo Karon nagingon lagi, sa ang sa karon Ephesians lagi ang karon. Ngano man kiwa pa man mobalag sa Kristo. Ang una magtawag anang magpagkatao pag-usab kini nga ato ang kalag. Pero ang question magud ana mo gamit na gud sila mga sacramental things nga subay sa gitudlo sa gitawag og mga apostol ni Kristo. Dili pwede nga Yes, sir, ato ang pero- set aside ng gibuhat sa mga apostol nga maghimo-himo tag ato ang kaugalingon. pero mo ganyan sir so mo na sa akong concern sa akong barugan nga ang ato ang espiritu dapat mabautismo ma-regenerate daan base sa Biblia ginaingon diha sa episode 2 gihapon sir. Kung mo kong pabasa ang tugutan ko nimo mga 30 seconds. Yun nga, as for you, you were dead in your transgressions and sin, in which you used to live when you followed the ways of this world and the ruler of the kingdom of the air. So sa ato pa, niya sa verse 5 niyan diha, verse 4, but because of His great love for us, God who is rich in mercy, made us alive with Christ when we were dead in our transgression. It is by grace you have been saved. So sa ato pa, After na remark. After na good na kay after baptism madawat nimong grasya. Mo ni but pasabot San Pablo an remark. Nga naman kay sa Galacia 3:27 pinaagi sa bunyag nadawat na hiusa ta kang Kristo. And that baptism same na nga baptism nga iyang nadawat sa Hebrews chapter 10 verse 25 kung masayop. Nagibubuan, giwisik-wisikan sa limpyong tubig. Sige rin, what's the sir? Give me a second. What's the sir? Dili ako sa ning pasudlon si Kuan ha. Sige sir. Sa pasudlon. Thank you. Mo Si out Melchi, ko or ha? sa na? Mo out ko? Sige. Say mo out. Thank you sir. God bless. Depende sa imo, Ako sa pasudlon si Melchi. Sige, pasundan sir. Sige. Okay.